Namili na dayon og ma-applyan nga trabaho ang mga job seeker sa usa ka adlaw nga job fair sa Department of Labor and Employment kon Dole Region 9 nga gipahigayon sa usa ka mall sa Zamboanga City kagahapong adlaw Labor Day. Ang uban kanila nagikan pa sa mga lagyong barangay sa Zamboanga. Si Allen Pahanding nga nag-apply pagka service crew naglaom nga madawat sa trabaho aron makapadayon sa pag-eskwela. Gilaay na sab ang tambay nga si Ronald Kong kay dili lalim nga magsalig sa pamilya og namasin nga madawat sa trabaho. May job fair, kinuha ko itong opportunity na magbasakali na matanggap sa trabaho, sir. Naghahanap po ako ng trabaho bilang full attendant po. Kasi wala po akong trabaho ngayon. Kaya naghahanap po ako ng pag-apply. Ang usa ka adlaw nga job fair gisalmutan sa mga employer, lokal man o international. Which is we are about to interview some of the applicants like nurses bound to Qatar, Kuwait, and Saudi Arabia. And of course, we have also some skilled workers like waiters, teachers, assistant teachers, cleaners, and even auto mechanic, electrician, bound to the same country. Mitubag usab sa panawagan sa Dole ang producer og dilata nga Permex og miapil sa job fair. Ang Davao Manpower nangita usab og mga trabahante. Gisugdan ang job fair alas 9 sa buntag ug natapos kini sa alas 5 sa hapon. Adunay 60 ka mga aplikante ang hired on the spot. Kini ang paagi sa Dole sa pagsaulog sa ika-121 nga Labor Day uban ang tema nga pabahay, bilihing abot presyo, benepisyo ng matatag na trabaho para sa manggagawang Pilipino. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, John Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe.